Swimming pool? Lagunan. Dali aman mo nang lata. Wala mo kaya tubig dito sa inyong hangkuan? Wa. Asa man inyong balay dai kato dito sa Robinyan? Oh. Mao di Ay, na diri jay kasi magbon ka. Ang bikuan. Ha? Wa man ni ka. Wala ko rin dito. Nganong wala man mo dito akabit og tubig? Wala kay umot nang kuan man to ang Jiki na taoran dito tubig. Pero wala pa, wala pa ang inyo. Lano pa. Ganda din ko nang kuan. Wa kay tabang ko na. Ayan. Ito man migikan sa dito sa taas. Aw. Ang mga tao kay nagkumaman. Idag, adlaing adlaw. Maguma. Karon kapahina bagan doon. Linggo. Oo, hina man. Kami na magsaya sa blabak. Pahina pa mo glaba. Ay, ang blabak ay na tam. Wala ilisan mo pagsigikan sa trabaho. Maulag nino. Naguma po kanay. Oo, kami ko. Basta diya sa gabi niyan. Tao sa babaw farmers na. Puro sa farmer, wala mo hindi farmer na mga diha. Na kumusta inyong panginabuhi din ha? Labi na diri karon, diri amo nang lapa, layo kay day mong labanan. Yun. Dalikatan, dalikyat dito Ay, ba? dalik ya. Ay, kung kuan, usahay mga blawon pa man uma. Kuan at saka may namin kahinaan, alas 5. Kahina namin pagka alas 7, undang sad mahaw. Bakit ko sa trabaho? Ay, trabaho daw yung may bakante dan adlaw na mo ning. Ha? May bakante ng adlaw. Sige lang mo trabaho. Oo. Kumusta yung pang kuan din natin, yung mga nay, yung mga panginahanglan niyo sa pagkaon, sa mga kuan. Kung na yung trabaho, mga dalikyat yung trabaho para nga makapalit ng bugas. Pero kung may magpatrabaho, unsa inyong kaunon? Ay salit. Ang Wala. kuan ay Mga gulay-gulay. Anong kailangan ng mga gulay? Balik ya. kamote, nya na yung Ilagmay. kuan baligya. Palit-palit kuan. Usahay mga gulay na ano kami. Kami mga estudyante, Na nagpila na. abang ko yung puto Abang ito. para kuan na kayo. Crocodile po. Ikaw nay napa kay mga anak nay. Una ah. Nagmay papod. Kuan. Apo. Apo na hoga. Pilag at bigas. Ay ikaw nagatiman. Oo. Mama ko ano sa kuan? Sugaw. Kami sila kay mag trabaho dito. Katong bagyo nay, kumusta man katong bagyo? Ay, kalusan Diyos. Nagkamang ka hawid sa para di lang madala sa hangin, hawid sa kuan. Ang maghagiran kung drink ka ng Anak ka buga. bibirat. Ano nga magkupag? Di pa maibot. Kita si Daddy na may para imong gik. Awan hapa mi adto pero adlaw awan na pero gabihan ni dihan may gabi. Ali survey mo. Bakwet wa na lang wa na masin. Naghapa ra. Wala na yung mga nanglupad na sin. Oo. Kaping lisura tong Natin panahon. kinusun sa amo. Yang pangkaon ninyo ato nga panahon, kumusta man? Na. Isod po kayo. Lisod. Kaya ang mga bugas nga basa Mga buhay basta man. Ino pa man sa edek. Bago mo sa bagyo, yan na may mga rasyon. Nakadawat mo mga rasyon. Oo, dawat mo. Wala na lamang to. Ito, dapat Oo. yung matag mo. Mawala, mati pa na mo. Malag maggubak mo ba? At ang pinubuhi ko mamaya. Pero ka na niya, Oo. Malag, bye, bye. Kanang mga ayuda, nakadawat mo para na ayuda. Oh, na yung Tawa, ba? yanan mo man yung luon mo ang Iuuna lang yung lugar dali. unay mo dito yung mga hatag na tumuyo sila sa dawat mo. Kung makagrosary lang mo kung kuan, kung na mga hatag na ayuda. Oo. Pero kung wala lang. Nga nakalisod sa kinabuhi, no? Bahala na, lisod ang kinabuhi, pang kuan, basta kay mayo ang wala sakit. Lawas Oo. ay. Nay, no? Oo. Kanya kung pananglitan na ay kanang kuan, hatagan mo og higayon na magsulti kung sa inyo ang inahanglan nga pangayoon. Salamat ni nganay mo atag na mo. Salamat. Salamat na mo.
Na mga ayuda. Ayuda. Unsa mga klase nga mga ayuda ang inyong panginahanglan diha ah? Bisin, Basta mga konsumo, mga bukas, mga kuan din ha. may lain na yung alya. Tanan pang mo. Humor man gid ang kuan. Dali. Mga tubong din ang panginahanglan kay ino. Mga paggamit sa inyong bata nga nag-eskwela, okay lang. Oh, ang kuan. Ang ilang paras ng mga papel nila, makapalit-palit man pud ni kag sa kapad. Mga bag nila ka palit ni kay ukay. May dali itong ukay mo. Burat ko. So okay ra mapalit ninyo. Ikaw na, unsa may imong ikasulti? Unsa may imong iingon sa amo ang sa akong mga subscriber nako sa ako ang channel. Unsa may imong gusto nga healing? Pero ang nandero ka dito ang panghangawin sa panglabihan ka. Unsa klase nga panginabuhian ang imong mga gusto? Sa uma? Sa uma. Kaya kanang uma. Ang nandero naman ang anon sa uma. Iti. Kung iti jud na. Kay di may katanong mo jud iti. Oh, kay nang yugma pa lang. Lain mang duta din yung road. Di may magwagad doy. Palaman. Oh, Abono. Okay lang abono kay nanay mo abono. Ayuda sa gobyerno. Iti jud mo. Ang plano ba? Nagrequest kay hindi nga. Balik mo tag iti. Asama ito ipalit. Oh, tagpila man din ang iti di ay isang sakong iti, tagpila man din na. 350 diri kung diri na. Dili na. 350. Diri, Oh. pila man mo ka sa balay diha nang ginahanglan og iti. Kuan. Hapit mi 40. Oh, hapit mi 50. Ini ko hapit 50 sa sako. Ano kay kuan man na diyan. O sara mo na diyan. Pus man pus dito na palme pus na. Sa isa ka sako nga iti, kuan ka nang daghan na nagmaabot. Pag sara man kabo kada punuan. Og mga pangonsumo ninyo no, Daon amo. mga sabon, mga ingana. Oh, ganay lain uy may pagtog bugas ka. Mangalot og kamote malungat. Di gani ka dili pod maglain yung kuto-kuto nga sige kamuti. Ay, ano? Ang tuso lamang na punta sa wakay akanon. Aw lagi pod no. Wakay kapalit. Ito mapas mo nun tayo ang kaon. Ilin-ilinan sa anong say. Ano na gataan mana pa na. Ado-agog tibuok sunod. Masa istorya pas milik anon tabudlohon. Kanunsa kan lagi ano bisa kay mak. Bisa Mahal lang. Dosay ana abon buron ana. Bangburon haw gusto ng dahon. O yun na. Kinabuhis mga partner. May kalibre. May saging. Mo ikamahaw. Oo. Ano na. Sabot na. Sabon pa man yung mga kuhan. Oo. Lisod-lisod. Oo. Patay yung briso. Ay, kanto. Mahayahay dahil dapat. Mahayahay dapat kaya para mahayahay dyan no. O na maayo na eh. Positibo yun dapat sa buhay kay kuhan. Mapaluya-luya, maluyag sa mot. Ana naman po niya ng kupobrison. Hanag na no. Baras ng kami. Hanag. Kung sa papa ni mong balik ko kuan. Ano sa kaman nila? Ang kinabuhi, mga farmer. Maamo din ang kinabuhi mga farmer. Mananong lang magdaghan. Ko ay tanong ko mais. Dahil baligya ko pila ka kilo, di kwarta na. Kanang na anagon. Kung pila mo po baligya sa mais. Tag kuan may 5 ang Ang 5 ang kilo. Ya, pag nakabinta mo og mais, addition na mo kuan, makapalit og bugas, mga anak. Oo. Baligyan kamuti.
kamote, balya, pag bugas. Kay tumpol makay kung Tungkol mabuti po, na oo. Tungkol po, sige na, pag kamote. Balya ka kamote ka nga. Ako, bagilo, bugas ka na. Ako, nakabalya ko